shout out mga idol. Natay vlogger ng adlaw nga mutuo sa dili. Grabe schedule na karong adlaw. Niari ko karon sa bukid mga idol kay mag-practice mi og magbaratisyo magimi ni kagabi. Unya magbaratisyo gimi ni kagabi, mag-practice mi dani ni kadlaw. Unya karon kay wala pa man ang kauban. Mangahoy pa mi aning lasang mga idol kay alugon kayog. Ang oras mga idol, mausik kay mga oras mga idol. Kay kuan magud mga idol. Hapit ng pista sa mong lugar. Kay kinahanglan nga mga hoy jud. Nya lisod kay ang oras bukuron mga idol. Unya karong adlaw perting daghan gyud ako schedule mga idol. Kay mag-practice mi karong buntag. Nya baratisyo mi kagabi. Nya karong hapon duna san mi vlog ni Resi Riluya. Vice Mayor ba? Nami vlog rong udto nya. O karon mga alas 2 nami sabot sa padagkan jud gigo ginahuna karon mga idol. So wala na to makaya ba nito mga idol. Sige lang mga idol kay makita ninyo ang among mga vlog nga ako ra sumpay-sumpay. Muna tutulangan sa kaway mga idol. Nakakuha ito mga gamot na rin nga mga gamot sa Siapo. Lisod sa mga huy mga idol. Kay nami da payong. O nami da bag. Lisod sa mga huyay mga idol. O karon wala sa mayong tempo mga idol. Nangahoy mi niya giuwan. Tago sa takay na para batay lang lakaw ron taod-taod. Og nag-abot namin ni Resi Riluya karon. Dito to break siya to. Kita sa mini Congressman Ria Gulyas. So ato i-request ang mga opisyalis sa municipality of San Fernando. Nauli ba ko? Asa ko ulit daw? Nauli na di ba? Klase ba niyo? Klase lagi nauli lagi kuruntoy kay Napi ang kuno ni mo tay nga. Og nahimo tag host comedy. Og nagdublikara na pud ta. Masayaw yung kada. Di lagi ko kay wala ko'y gusto. Iro-iro. Masayang. Og gibuhat ato ang tanang acting, host comedy, singer, og diri ako na sanin nagpatay-patayan sa kundi gibuhat atong tanan para makakwarta. Ay palintay. Unsa mo namat lang ni? Way siguro dangabang ni nagbiag na. Nagtuga mo lang ito. Ano ba kami natay sa pauto bitong bari. Okay, baratisyo man, dili mawagtang ang mga dancer na aginay kauban nato nga dancer.